Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Igor ako ng Facebook. Karunong ka. Di may gustong budian si Boss Bong. Sir, kung imo siyang boss, ako po siyang tatay. Sama ro ka. Espiya ka. Sir, Sama. Agal ka. Vauci, Espiya ka. Vauci maning imo, sir? Unsay bawsi. Violence against women and children. Sa. Wala kong pakialam ng bawsi. Kita pa ro, sir. Badlugo na ko. Ayaw, pasag di siya sa diskarte. Sir, basinog tinuod ang pagduda ni Boy Bangas. Sir, hangyo lang in town ko. Ayaw ito ko pasakiti. Wa ko isa. Oh, Espiya ka. Espiya ka. uy, Sir, gusto na in town. Di apa. Tama na. Ay! di ba, sir? Di ba si Boy Bangas? Sukol ka. Kini. Ay! Mihamag si Boy Bangas. Nilihay sa tinog, diretso si Boy Bangas og kaumod sa bungbong sa cottage. Animal ka ni. Kini. Uy, hala, Bangas sa ilong. Gisagang ni Atina. Gisugmagog. Gipatiran. Nakuyapan si Boy Bangas. Nakita na ko tayo. Kusog og kumo. Nakuyapan si Boy Bangas. Isumbong tiking tatay bong. Oh, masumbong siya na ako. Ay, sir, ipadayon di mong paglugos. Paghilom tayo. Paghilom! Tatay bong. Atina, ngano ka? Ha? Naunsa ni? Tay, iyo ko gipasanginlan espiya ko nuko. Ako ko naniid sa iyong meeting. Unsa? Nangatarungan ko. Ngawa ko maghimo, ana. Pero iyahin ako gitamparos. Mo ba? Kulatahon man kuno ko niya. Iya man kuno kong ilubong sa bas nga buhi. Salbahis. Hubog lagi ni tawana. Nagmaoy kina siya. Ay, sir. Sir, burag. Naulian na, sir. Nasa siya. Asa siya, asa. Boy Bangas. Paduol. Paduol! Boss Bong. Niara na siya. Animal ka ba? Uroy. Naghinubog ka ng... Wati ka hatagi katungod nga butang paros sa akong inanak. Boss, sorry boss. Kung nagduda manggugo boss. Unsay gidudahan mo, ha? Nga siya ang naniid sa itong meeting. Dili makahimo ang akong inanak niya na. Di gyud tay. Sa sunod, magpaabot ka sa kong mando. Nakasabot ka! Boss. Usa man, gusto ka nang makikita kay Lucifer? Pabiyaheon ka! Sir. Gusto ka? Hapla! Ayaw tay! Ayaw. Atina! Pasalamat kang gipugngan ko sa kong inanak. Sorry boss. Di ko gusto nga dunay mugaras sa panit sa kong inanak. Nakasabot ka? Ha? Boss. Pawa! Sorry boss. Pawa! Di ko gustong makakita sa naong nimo. Boss. Boss. Sorry boss. Okay ka na, Atina. Okay ra ko tay. Tay, pwede mo maulit na lang ta. Nagpaabot na ako sa nanay, good. Okay, mamauli ta. Iuli na tika sa imong inahan.
pag-una dito sa sakinan. Thank you, tay. Sir? Ngano? Di mo idayon. Hanggaw. Huwag ka magkakita. Nakuyapan maganas mo'y bangas. Oo, da ito, uda. Siway nga pagkababae si Athena. Siway! Ay, nakabiya na sila. Huwag yung malampuso si Serbong sa pag-angkon sa pagkababae ni Athena. Oh, pakya si Serbong. Lakip ko na ginam-hinam na ginunta mo video sa ilang buhaton, sa pagkabuhaton ni Sir. Sama sa akong mga gibuhat sa mga babae nga tiradahan ni Serbong. Pero karon, unang higayon nga napakya siya. Pagkanendo, tirabang bata. Ay, hala, nakatulog na nagsandig si Ma'am Chona. Ay, pukawon ko, be. Aron makabalhin na siya siyang kwarto. Lipong man ko. Ma'am. Ay, Ma'am Chona. Ay, hala, sila na kini si Sir Bong. Ay, Ma'am Chona. Ma'am, Kasama ko eh. naana sila sa Sir Bong. Unsa? Hubog ka, Chuna. Nahubog ko, pinaabot ninyo. Unsa? Anong karon lang mo, ha? Anong karon lang mo? Doon na pa'y importanteng ibuhat. O kung sa inyo kibuhat? Unsa? Chuna, can afford or kang singkan ako. Nay, pahuway na. Outro ka! Chuna, nasuko kang dugay ming na uli og ni Athena. Nabalaka ko. Ug nangaunsa mo. Niapas ko, wata mo ikita. Murag inyo kong gilikayan. Unsa man? Naghimo mog milagro? Nay, Badlongan ang inahan mo, Athena. Wa ko mahimuot siya gisulti. Badlongan! Bong! Bong, asa ka? Asa ka na? Di lang ko gusto nga inyo kong buangon! Nay, Gipalagot ko ni mo, Chuna. Wa pa ko nagbalampuson sa kang gustong buhaton. Punan pa ninyo. Shit! Shit! Ah! katog na, Nay. Pagkatugon ko nimo, aron sa ingon, linglahon ko ninyo. Nay, unsa man? Unsa ning lahon? Nisulti pa ka ganina. Nga nahimo mig milagro. Unsa milagro ha? Nag-igat-igat na kang bong? Nagselos ka? Oh! Nagselos ko! Kinuo ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!